Levitico 8. Ang Ginoo miingon kang Moises, dad-a si Aaron ug ang iyang mga anak ug dad-a usab ang mga bisti sa pagkapari, ang lana nga igdidihog, ang turong baka nga halad tungod sa sala, duha ka turong karnero ug usa ka basket nga pan nga walay patubo. Unya, tiguma ang katawhan diha sa putahan sa tolda nga tagbuanan. Gituman ni Moises ang gisugo sa Ginoo kaniya, ug sa natigom na ang katawhan sa putahan sa tolda sa tagbuanan, si Moises miingon sa katawhan, "Kini mao ang ipabuhat sa Ginoo." Unya, gidala ni Moises si Aaron ug ang iyang mga anak ug giligo silang tubig. Pagkahuman, gisuluban niya si Aaron sa taas nga bisti o gibaksan niya, unya gisuluban og sutana. Gisuluban usab niya kang Aaron ang ephod o gibaksan niya sa binordahang bakos ug ang pabitay sa dughan gibutang ni Moises kang Aaron. Sa sulod sa pabitay sa dughan, gibutang ni Moises ang Urim ug ang Tumim. Unya iyang gipurungan si Aaron ug sa atubangan sa purong gibutang niya ang dayan-dayan bulawan agig ilhanan sa pagkahinalad sumala sa gisugo sa Ginoo kaniya. Unya gikuha ni Moises ang lana nga igdidihog ug gidihugan niya ang tolda nga tagbuanan ug ang tanan nga diha niini. Sa ingon, gihalad niya kini. Gibisbisan niya lana ang halaran sa makapito ug gidihugan niya kini lakip ang tanang mga galamito niini. Ingon man ang planggana ug ang tungtungana niini aron sa paghalad niini. Gibubuan niya lana nga igdidihog ang ulo ni Aaron aron paghalad kaniya. Unya gidala ni Moises ang mga anak ni Aaron sa atubangan sa mga tawo ug gisuluban niya sila mga bisti nga taas. Gibaksan usab niya sila ug gipurungan sumala sa gisugo sa Ginoo kaniya. Human niini, gikuha ni Moises ang turong baka nga halad tungod sa sala ug gitapion ni Aaron ug sa iyang mga anak ang ilang mga kamot sa ulo sa baka. Unya giihaw kini ni Moises ug gikuha ang dugo niini. Gitunlob niya ang iyang tudlo sa dugo ug gipaghira niya ang mga sungay-sungay sa halaran. Sa ingon, naputli ang halaran. Ang dugo gibubo niya sa tungtunganan sa halaran aron sa paghalad niini. Gikuha ni Moises ang tanang tambok nga nagputos sa sulod sa ginhawaan. Ingon man ang atay ug ang duha ka rinyon lakip ang tambok niini. Ug gisunog niya kini sa halaran. Apan ang turong baka, ang panit, ang karne ug ang tae niini gisunog niya sa gawa sa kampo sumala sa gisugo kaniya sa Ginoo. Unya, gidala niya sa atubangan sa katawhan ang turong karnero nga ighahalad ingon nga halad nga sunugonon ug gitapion ni Aaron ug sa iyang mga anak ang ilang mga kamot sa ulo sa karnero. Unya, giihaw kini ni Moises ug gisablig niya ang dugo niini sa tanang kilid sa halaran. Sa nahiwa na ang karnero, gisunog ni Moises ang hiniwa-hiwa ingon man ang ulo ug ang tambok niini. Sa nahugasan na ang mga sulod sa ginhawaan ug ang mga paa sa karnero, gisunog niya ang tibok karnero sa halaran. Ingon nga humot nga halad sinunog sumala sa gisugo sa Ginoo kaniya. Unya, gikuha ni Moises ang laing turong karnero nga mao ang karnero nga ighahalad alang sa ordinasyon. Gitapion ni Aaron ug sa iyang mga anak ang ilang mga kamot sa ulo sa karnero.
ug giihaw kini ni Moises. Mikuha siyang dugo niini ug iya kining gipahid sa tumoy sa tuo nga dalungga ni Aaron o sa kumagko sa tuo niyang kamot, ingon man sa kumagko sa tuo niyang tiil. Gipaatubang niya ang mga anak ni Aaron o gipaghiran niya sa dugo ang tumoy sa tuo nilang dalunggan, ang kumagko sa tuo nilang tiil. Unya gisablig ni Moises ang dugo libot sa halaran. Unya gikuha niya ang tambok sa karnero, ang tambok nga ikog niini, ug ang tanang tambok nga nagputos sa sulod sa ginhawaan. Gikuha usab niya ang atay ingon man, ang duha ka rinyon, ug ang tambok niini, ug ang tuo nga paa. Unya, mikuha siya usa ka buok pan gikan sa basket sa mga pan nga walay patubo. Mikuha usab siya pan nga minasaglana ug usab ka nipis nga pan. Gitungtong niya kining tanan sa tambok ug sa tuo nga paa sa karnero. Ug iya kining gihatag ngadto kang Aaron ug sa iyang mga anak aron ila kining ibayaw ingon nga halad sa atubangan sa Ginoo. Unya gikuha kini pagbalik ni Moises gikan kanila ug gisunog niya sa halaran uban sa halad nga sunugonon ingon nga humot nga halad alang sa ordinasyon. Usa kini kahalad alang sa Ginoo pinaagi sa kalayo. Gikuha usab ni Moises ang dughan sa karnero ug gibayaw kini ingon nga halad ngadto sa Ginoo. Mao kini ang bahin ni Moises sa turong karnero nga gihalad alang sa ordinasyon sumala sa gisugo kaniya sa Ginoo. Unya, mikuha si Moises og lana nga igdidihog ug dugo nga diha sa halaran ug giwisik niya kini kang Aaron ug sa iyang mga anak ingon man sa ilang mga bisti. Sa ingon niini, gihalad niya si Aaron ug ang iyang mga anak ingon man ang ilang mga sapot. Si Moises miingon kang Aaron ug sa iyang mga anak, lutua ang karni didto sa putahan sa tolda nga tagbuanan ug kan-an ninyo kini didto uban sa pan nga gisulod sa basket nga gihalad alang sa ordinasyon sumala sa gisugo sa Ginoo. Ug sunugan ninyo ang karni ug ang pan nga mahisalin. Ayaw kamo pagawa sa pultahan sa tolda nga tagbuanan sulod sa 7 ka adlaw kay mulugtad man og 7 ka adlaw ang inyong ordinasyon. Ang Ginoo nagsugo kanato nga himuon ang gihimo karong adlaw alang sa pagpapas sa inyong mga sala. Magpabiling kamo didto sa pultahan sa tolda nga tagbuanan sa adlaw ug sa gabii sulod sa 7 ka adlaw. Samtang atoa kamo didto, buhaton ninyo ang gisugo sa Ginoo aron dili kamo mga matay. Mao kini ang gisugo sa Ginoo kanako. Ug gituman ni Aaron ug sa iyang mga anak ang tanan nga gisugo sa Ginoo pinaagi kang Moises.